Okay, kuhaon na to ang mga Biblia ug naa ka may mga Biblia din ha sa inyong panimalay. Okay, abrihan nato ang ato ang Biblia sa Genesis chapter 1. Ikatulo na nato ni karon na semana sa pag tuon aning bersikulo. Genesis chapter 1 verse 1 ngano gani ning ato aning tun-an gud ni siya nga verse. Tungod kay kini mao ni siya ang pundasyon sa ato ang pagtuo diha sa Dios. Kung dili pa lang daan sa Genesis chapter 1 verse 1, dili na kita magtuo, maglisod na kita og tuo sa mga nagsunod pa nga mga libro. Ug unsa may mga nakasulat dinhi sa Biblia, maglisod tag tuuhan kining mga butanga nga sulat dinhi. Kung tuuhan nato sa sinugdanan pala nga ang Dios nagmugna sa langit ug sa kalibutan, mas giwala pa further nga explanation, kumutuo ka dayon ni ana nga walay pagduha-duha, walay pagduda, dili lisod para kanimo sabton the rest of the Bible. It's because ang imuhang pundasyon, ang imuhang pagtuo, nagtuo na kadaan nga naay Dios. Wa pa man ka nakaila sa Dios pero nagtuo na kadaan nga naay Dios. Wa pa man kay ka nakaila sa Dios apan nagtuo na ka nga naay Dios nga maoy nagmugna sa langit ug kalibutan. Nga sa wala pa man ka nakaila pagid kaayo sa Ginoo, nagtuo ka na nga sa wala pang sinugdanan ana siya. So importante kaayo siya nga bersikulo Genesis chapter 1 verse 1. O karon nga semana ipadayon nato ang ato ang pagtuon sa the nature of God. What is God like? Okay? So, sa kana nga ato ang topic ko, ang ato ang Bible reading, mao ang Psalm 139. Psalm 139. So, ato kana siya nga sabton. Gisabot nato na, gibasa nato ang tibuok nga Psalm 139. So, gikinahanglan nga kani sa ato ang pagtuon niini nga the nature of God, ang aim nato ani aron masabtan nato ug aron mailhan nato ang Ginoo pagmaayo nga sa diha nato nga siya masabtan, siya nato mailhan, kita mamahimo nga mahigugma kaniya ug mutuman diha kaniya sa iyang kabubuton. So usual inapasabot gid nato nga ang tawo gipanganak kana siya spiritually blind tungod kana sa sala na himulag kita sa fellowship nato dinha sa Dios tungod sa sala ug kana nga sala nagsugod kana didto sa Eden kung asa nakasala si Adan ug si Eva. So ang sala misulod sa kalibutan ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So mauna nga ang mga katawhan, ang mga nanununod kita panulundo nato ang sala. Oh. So kung ang tawo na himulag dinha sa Dios tungod sa sala, how can man regain his spiritual sight? It's because we are spiritually blind tungod sa sala. No, sa John chapter 9, the blind man, no, gikan sa pagkaanak sa iyaha, siya usa ka buta. Sige, discuss na to gamay ning John chapter 9. Abrihan nato ni si John chapter 9. Si John chapter 9 nga kani si blind man, no, kamo girls or kamo boys, kung gusto man mo, especially sa girls, kaning klase nga lalaki ba, kani si John chapter 9. Usa siya ka blind. Gikan sa iyaha, sa pag-anak pa sa iyaha. Karon siya nakakaplag og sa iyahang pananaw. Tungod pinaagi kang Hesukristo. So siya ni barog yun siya diha tubangan sa mga Pariseo nga siya giayo ni Hesukristo do wala man siya nakaila basta ang iyahang nahibalan nga siya usa ka buta og karon siya nakakita. Ingon ana pud kita. So kaning tawhana ni barog gyud siya para sa Dios. Ni barog siya para sa Ginoo.
wala nag-wave ang iyahang kuan ba, ang iyahang pagtuo diha sa Dios nga ang Dios mismo mo ni ayo kaniya. Wala siya natarog, ni barog yun siya. Maski ang kapalit pa excommunicate sila, maski ang iyahang ginikanan nangahadlok pud sa mga Pariseo. No, pangutan-an na siya, kay tiguang naman na siya. Pati iyahang ginikanan murag nilimod ba, pero siya ang iyahang pagtuo, iyahag yung gibarugan ang iyahang testimony kalami ni ana. Okay, so John chapter 9, basahon nato ni siya nga chapter. Okay, ug samtang si Jesus, magsugod ta sa verse 1, ug samtang si Jesus miagi siya nakakita og usa ka tawo nga buta sukad sa iyang pagkahimugso. So sukad sa iyang wala gid ni siya na nakita sukad-sukad, no? Timan ina siya sa iyahang pag-anak sa iyaha, paghimugso sa iyaha, unsa sa kung wala tay pananaw, unsa may makita nato kung magpiyong ganita, di ba? Ngit-ngit o kung naa may suga murag naalay mo kuan mo aninag na hayag, pero wala tay makita. Wala ta kaila unsay color red, unsay color green, unsay color brown. Unsaon na kung ang iha pud sigurong ginikanan no, unsaon pag-explain sa iha unsa ng color brown. No? Maglisod og explain unsaon pag-explain ang unsa ng green. No? Muingon na lang siguro siya nga, nak, ang color green kanang mga dahon, ipagunita nako sa imuha ang dahon. Oh, pag makadungog lang ka og kanang dahon, ang hunaan na lang ang green na siya. Pero wa jud sa kabalog unsay green, no? Ingon anaon siguro pag describe nato kung naatay anak nga ingon ana. Hilisod kaayo i-explain sa iyaha mga butang, ipahibalo sa iyaha ang butang ug unsay kanang labaw na ang mga color. Di ba? Kay ang color kay di gyud nato lisod pa mag-explain sa usa ka butang nga wala gyud nakit-an sukad sa iyang pagkahimugso. Nya lisod pod mag-explain unsay dagway sa kabaw, unsay dagway sa kuano sa tao, no? Listen sa tao. No, mauninaw sa imong papa, mauninaw sa imong mama. Wala jud siya kakita. Maski hikapon man niya. Unsa kay huna-huna sa kanang buta no nga naghikap sa dagway sa iyang ginikanan unsay porma, ma-familiarize lang siguro niya ang kuan. Ang kanang porma sa naong sa iyahang mama o sa iyahang papa o akong papa marag dako lis nga gamay. Oh ana, akong mama tas ilong. Oh ana. So kanang kuan ba? Oh, through lang sa iyahang kuan ba? So imagine lang na nato ha ang kahimtang aning tawhana. Nya, syempre, kung kanay siya, wag yun siya nakita sukad-sukad, wag ko na siya kabalog unsay fashion, no? Unsay kanang trending ba, unsay kanang dapat nga unsay sinaninaan, ingon ana, ug unsa gid pud siguro ipasuot sa iya, iya ra gid pud siguro suoton. Yo man pud siya, wag yun siya makita. Lisod no, ug unsa pud siguro ihatag sa iya nga plato, aw iharap pud siguro nang gamiton. Kita bitaw nga makakita, mangita man tag kanang nindot nga plato, nindot nga kutsara, nindot nga cup. So imagine na to iyang sitwasyon. So siya gipanganak sana gihimugso nga buta ba, wala gid siya kakita. Verse 2, ug ang iyang mga tinun-an si Jesus, basahon na lang ako pag-usab ang verse 1. Ug samtang si Jesus miagi siya nakakita og usa ka tawo nga buta sukad sa iyang pagkahimugso. Ug ang iyang mga tinun-an kinsa maning iya kani si Jesus. Iyang mga tinun-an, iyang mga disciples. Nangutana kaniya. No, nagwonder gid pud sila no. Basin para sa ilahan no, mga tinunglo siguro ang mga ingon ana ba, mga naay kapansanan. So sa unang panahon siguro mga tinunglo ni para sa ilaha siguro. Nangutana sila kang Jesus Christ. Ng iyang mga tinun-an nangutana kaniya nga nagaingon magtutudlo. Kinsa ba ang nakasala? Nawa, ang pangutana, kinsa ba ang nakasala? Kining tawhana o ang iyang mga ginikanan nga siya gianak man nga buta?
kung ibutang nato siya karon nga panahon, di ba na ay mga bata nga kanang pagkahimugso sa ilaha daghang diferensya? Na ay mga butang nga tinuyuan sa ginikanan, nga po'y mga butang nga resulta po sa mga gipang-take sa ginikanan. Na apoy uban nga resulta tungod sa emotion, no? Kung siguro ang inahan nga nagbuntis niya sige away sige lalis unya makulatahan ingon ana ba makaapekto siya sa bata. Pero kani ihang pangutana, kinsa ba ang nakasala? Oh, kinsa ba ang nakasala? Kining tawhana o ang iyang mga ginikanan nga siya gianak man nga buta? No? Ingon anak pud kung mag-study ta sa Bible, dapat daghan gid pud tag pangutana sa ato ang huna-huna. Kay kung dili bitaw ta mangutana, dili na mag-work ang ato ang huna-huna ba? No? Paandaron na to na ang ato ang huna-huna aron mas mo deep pagid ang ato ang pagtuon sa Biblia. No, tanan nga kana kung mahimo lang tanan nga anggulo ba ato ang kuan, ato ang susihon, masabtan nato ang kanang unsay kabubuton sa Dios, unsay gusto ipaabot sa Dios ani nga iyahang mga pulong. Kinsa unsa daw ang pangutana niya? Kinsa ba ang nakasala? Mao na ang pangutana, kining tawhana o ang iyang mga ginikanan? Nakasala ba ang bata nga naa diha sa tiyan? O kinsa ba ang nakasala? Ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, dili kining tawhana ang nakasala, ni ang iyang mga ginikanan. Oh, unsay ingon ni Jesus? Walay maski kinsa sa ilaha ang nakasala, dili ang katungbuta, dili pud ang iyahang ginikanan. Apan aron ang mga buhat sa Dios mahimong mapadayag diha kaniya. Unsa man nga pamaagi? Mapadayag diha ang mga buhat sa Dios. Unsa may pagabuhaton sa Dios o gibuhat sa Dios adtong tawhana aron ang buluhaton sa Dios mahimong mapadayag diha kaniya sa iya pinaagi kaniya. Verse 4, kaayuhan. Ako kinahanglan nga magbuhat sa mga buluhaton niya nga mipadala kanako. Kinsa ang gimin diri ni Jesus Christ? Ako kinahanglan nga magbuhat sa mga buluhaton niya, ang Dios Amahan, nga mipadala kanako. Kinsa ang nagpadala kang Jesus? Ang Dios Amahan. Nga naman nga gikinahanglan niya nga buhaton ang gipabuhat sa Dios Amahan. Gikinahanglan nga makita because the Jews requires a sign, no? Ang mga Jews nag-require na sila og sign. Kay aron mailhan nila nga mauna ang Mesaya, mauna ang Kristo. O usa sa mga sign ni Hesukristo sa ang Mesaya nga moabot mao nga magbuhat siya og mga milagro. Verse 4, ako kinahanglan nga magbuhat sa mga buluhaton niya nga mipadala kanako samtang kini adlaw pa ang kagabhion nagaabot sa diha nga walay tawo nga makabuhat. Samtang ania ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag sa kalibutan. John chapter 1, no? Sa John chapter 1, siya ang light. Siya ang tinuod nga kahayag. No, dili ingon diri nga dili si John the Baptist ang kuan ang tinuod nga kahayag, but si Hesukristo ang tinuod nga kahayag. Na sa verse 9, kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagadan-ag sa matag tawo nga nagaanhi sa kalibutan. Sa diha nga siya nakapamulong na sa ingon, siya miluwa sa mata ug mihimo og lapok
gigamit ang laway ug siya midihog sa mga mata sa tawo nga buta pinaagi sa lapok, no? Ug laing tao pa na, no, panuthuan ka o baho kay laway, no? Usob ng tutho-tutho. Di na siya maong. Ug kani si Jesucristo nagbuhat siya niini sa diha nga siya nakapamulong na sa ingon, siya miluwa sa yuta. Iyahang gigamit ang iyang laway para basaon ang kanang yuta. Iyahang gibasa ang yuta og mihimo og lapok. Ginamit ang laway. Ug siya midihog sa mga mata sa tawo nga buta pinaagi sa lapok. So iyahang gitrapo, gipahiran. Og miingon ngadto kaniya. Maura kadto iyang gibuhat ha. Niluwa siya, nagbuhat og lapok pinaagi sa iyang laway, gipahid sa mata sa buta. Mao ni ang giingon ni Jesus Christ kaniya. Paghuman og kanang pahid, adto. Man iya adto. Paghilamos didto sa limaw sa Siloam. Adto paghilamos didto sa limaw sa Siloam. Nga ang pasabot sa Siloam nga sa paghubad pinadala. Okay? Busa, paminaw ha, busa siya miadto sa iyang padulngan. Ingon ang Ginoo, ingon si Jesucristo adto. Nagreklamo ba siya? Aham na dapita, di man ko katuod. Asa man na dapita, aham man kukuan ni uban ni ko dadtubi, wala siya daghan nga istorya. Mura siya si Paul ba? Pag ingon nga adto pud si Paul. So kani siya kas ang tawag lang sa Ginoo. Kas ang sugo sa Ginoo, ana siya adto paghilamos didto sa limaw sa Siloam. Busa siya miadto sa iyang padulngan ug nang hilamos ug mibalik nga nakakita. Siya miadto ang musunod ra bitaw ana no, na ay musulti sa imuha ba, rutsi adto. Wala gani siya niingon unsay hinungdan nganong moadto ka didto. Di ba ang ingon lang nga adto panghilamos didto sa limaw sa Siloam. Wala gid siya nagreklamo. Kung unsay ingon ni Jesus Christ adto, unsa man ni obey dahil siya ang iyahang obedience nagpasabot na nga nagnaa siya'y pagtuo anang tawhana. Maski wala siya nakaila, maski wala siya kaila kang Jesus Christ, wala siya kakita sa naong, sige, naalay ni pahid sa iyahang mata, gisugo siya nga adto, ni adto pud siya. That requires faith. Kung sa iyahang pagtuo, nag-obey siya. Panghilamos dito sa limaw sa Siloam, niingon ba si Jesus Christ sa iyaha nga, pag manghilamos ka dito, makakita na ka, makakaplag ka sa imuhang pananaw. Di ba walay giingon si Jesus Christ? Niadto lang pud siya, ni-follow siya. So sama pud kay Paul, nga adto dito, adto pud si Paul. Niwa pagani siya kabalo ug unsay sugo sa unahan. Pero kani pud ning tawhana sa John chapter 9, adto panghilamos dito sa limaw sa Siloam. Nag-obey siya, tungod kay nagtuo siya. Siguro sa iyang huna-huna, ngano kaya iya kong gipahiran, no? O, ngano kaya kanang paadtuon ko niya dadto, no? No, basin na ingon ana ang huna-huna, pero basin sa iya kong huna-huna, iya kong gipaadto dadto, iyang trapuhan ako ang mata. Basin maayo ko, no? Nag-require siya og pagtuo. Kay kung wala ni siya pagtuo kang Hesukristo, di ni siya moadto sa Siloam. Dili ni siya moadto sa pool of Siloam. So kung moingon nga
Roche, adto dito sa kuan, adto dito sa Rindon store. Wa gani kabalog, mag-unsa siya dito, pero niadto ra pud siya. No? Obedience ba? Ang mga kuan, ang mga disciples, giunsa man to pagtawag ni Jesus Christ? Come, follow me. Gibiyaan nila ang ilahang mga fishing net, di ba? Ni follow dayon sila, maski ilahang amahan, ilahang gibiyaan. So ingon ana, nindot kaayo kung ang Dios manawag sa imuha kausa, respond ka dayon. No? Dili na pagahi-gahion pa ba? Sa ato ang kasing-kasing dili na nato patig-ahon. Okay. Ingon siya dinhi, adto paghilamos dito sa limaw sa Siloam. Busa siya miadto sa iyang padulngan ug nang hilamos ug mibalik nga nakakita. Busa ang mga silingan. Ana na. Unsa may kung makadungog mo og mga silingan, unsa may una nga mo musulod sa inyong huna-huna, marites. Oh. No, mo na buta oh. Oh, grabe no, kahibulungan kaayo. Asa? Busa ang mga silingan ug sila nga kaniadto nakakita kaniya nga siya buta, witness gid na sila nga mga tawo nga kanang tawhana buta, miingon, dili ba kini siya kadtong naglingkod ug nagpakilimos? Ang pipila miingon, kini mao siya. Ang uban miingon, siya sama kaniya. Basin ka na ungra. Basin may ungra. Apan siya miingon, ako mao siya. No? Teman ina, niingon siya, ako mao siya. Kita, bago man kita nakadawat o kaluwasan diha sa Dios, perti nato kadautan. Bad kaayo ato ang mga testimony sa atong pamilya. Ang ato ang testimony ha, unsa ta nailhan sa atong silingan, unsa ta nailhan sa ato ang pamilya, unsa ta nailhan sa ato ang mga parente, sa ato ang mga classmates, sa ato ang mga friends, ug unsa ta kadautan. No? Pero sa diha nga nakaplagan nato si Jesucristo, kung kita sa una gasuot og kanang kuan kanang mura kanang gabling-bling sa panadiha kanang mura nag mga rakista nga dagha na kay mga unsa pa gipang butang sa mga burloy ang mga naw mura nag naw sa mga di masabtan, no? Apan niabot ang panahon nga nakaila ka sa Dios, nituo ka sa Dios ug ikaw naluwas. Nadawatan nimo ang kaluwasan. Gipapuyo nimo siya sa imuhang kasing-kasing. Tungod kay ang Dios nagbag-o kanimo as new creation, ikaw pod sa gawas, no, sa flesh, sa imuhang unodnon nga bahin, nagtinguha po kaw kabag-uhan. So kung unsa mo to imong sinaninaan sa una nga di maayo, ay karon pastoruno na kay kagdagway, no? Kung sa una laggo kay kasdalan, unsa panay porma nimo diha ug unsa panay gipangbuhat nimo diha, karon nga nakaila ka sa Dios, ay formal na kayo mura nagmodaganay presidente, no? Nindot na ay kausaban. Di ba ang presentation sa Ginoo kanang modest ka, layo ra kaayo sa kanang imuhang sinuotan, imong inistoryahan kaniadto, layo ra kaayo. So kaning tawhana, di ba ang iyang mga silingan miingon nga ana siya diri, ang pipila miingon kini mao siya, ang uban miingon siya sama kaniya, ay basin kaparehara, dili ka tuo ba karon mura na pastoron og dagway. Kaniadto dili man. Nya minsan abasin kanahong ra niya. Pero maski ingon anto ang kanang argumento sa hunahuna sa mga tao sa iyang silingan, wala siya maulaw. Niingon siya, ako mao siya.
kinsa to inyuhang nailhan kani adto nga usa ka dautan, ug karon nga ako naa sa inyuhang atubangan, ako to siya, ug ang daan nga ako patay na kadto, ug kining naa sa inyuhang atubangan karon mauni ang bag-o nga ako, gibag-o ako ni Hesukristo. Dili niya gikaulaw ang iyahang testimony nga siya naluwas. No? Naagi mga panahon kanato no nga maulaw gyud ta, moduol, no? Maulaw tong doon sa tong mga kaila. Kailahi man ang ilang pagkaila sa atoa nya karon nga nangalagad na ta sa Ginoo, di kita dapat maulaw. Ipakita nato sa ilaha nga kita naanay kabag-uhan sa atong kinabuhi. No? Bugal-bugalan man ta padayon sa pagpangalagad sa Dios. Ingon sa verse 10, busa mo ingon sila ngadto kaniya, giunsa ang imong mga mata pagpabuka. Di ba matingala man ta nga kanang unsay nakauni mo? Lahi na lagi kag kuan karon, no? Lahi na lagi kag style karon. Ha? Butangan ng mga kuan mga line ang mura mga bruha og na unsa na yung mga lines diha, mga make-up tanang bagaa, no? Kung yung lalaki maski asa na lang makitaan ang areos na as kilay, nas dila, nas kuan, pero sa diha nga nakaplagan niya si Hesukristo sa iyahang kinabuhi na ay kabag-uhan. Ano siya giunsa ang imong mga mata pagpabuka? Naunsa di ay kang ano nausaban ka kasi nakauni mo. No? So, verse 11, siya may tubag ug miingon, ang usa ka tawo nga ginganlan og Jesus nihimo og lapok ug gidingugan ang akong mga mata ug miingon ngari kanako adto sa limaw sa Siloam og panghilamos. Ug ako miadto og nanghilamos ug ako nakadawat sa pananaw. Wala siya naulaw sa iyaha sa nahitabo nga kausaban kaniya. Ang tao magmak sa atoa, ang tao manaway sa atoa, apan kung maglisod man kita ug tubag aning mga tao ug shares aning nga mga tao mahitungod kang Kristo, your testimony is the best thing nga imuhang ma-share sa ilaha. Nga pinaagi sa imuhang testimony, mapadayag ang buluhaton sa Dios. Verse 12, unya miingon sila ngadto kaniya, hain man siya miingon ako wala mahibalo. No? Wala siya kabalo ug asa na. No. Ana siya na sila midala ngadto sa mga Pariseo kaniya na kaniadto buta. So kadtong maiha mga silingan, gidala siya dito sa mga Pariseo. Gipaatubang siya dito sa verse 14, ug kadto adlaw nga igpapahulay. Sabbath day to siya, nga giayo siya ni Kristo. Timan ina ha, Sabbath day. Pag Sabbath day, walay trabahoon, pahulay. Unya, unsa ganito giingon? Ug kadto adlaw nga igpapahulay sa diha. Verse 13, sila midala ngadto sa mga Pariseo kaniya nga kaniadto buta. Di ba na trabaho ng kuan? Pagguyod nimo, pagdala nimo anong tawhana didto sa sinagog, no? Dalon nimo siya didto sa mga Pariseo. Ingon din sa verse 14, ug kadto adlaw sa ipapahulay sa diha nga si Jesus mihimo og lapok ug mipabuka sa iyang mga mata. Kadto daing panahon nga giayo siya ni Hesukristo, panahon to siya sa igpapahulay. No?
walay dapat nga trabahoon, pahulay. Verse 15, unya, sa makausap pa ang mga Pariseo usab nangutana kaniya. Gipangutana tong buta kaniadto nga nakakaplag sa iyahang pananaw. Giunsa nga siya nakadawat sa iyang pananaw. Siya miingon ngadto kanila. Siya nagbutang og lapok nganhi ikapila na niya nga kuan. Kaduha na ninyong balik ha. Nagbutang og lapok ngani sa akong mga mata ug ako nang hilamos ug nakakita. Busa miingon ang pipila sa mga Pariseo, kining tawhana dili iya sa Dios. Tungod kay siya wala nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Para sa mga Pariseo, dili iya sa Dios ang mga wala nag-follow sa adlaw sa igpapahulay. Ang uban miingon, unsaon sa usa ka tawo nga makasala paghimo ang ingon ni ana nga mga milagro ug dihay pagkabahin diha kanila. Nabahin ang ilahang mga thoughts, no? Verse 17, sila nag-ingon ngadto sa tawong buta pag-usab. Ingon gani diri, sila nag-ingon ngadto sa tawong buta pag-usab. Buta pa ba siya? Dili na siya buta, di ba? Nakakita na siya. Usa ang ikasulti ni unsa, ilahan na pong ipangutana. Unsa ang ikasulti nimo mahitungod kaniya, si Jesus, nga siya nakapabukaman sa imong mga mata. Siya miingon siya usa ka propeta. Siya miingon siya usa ka propeta. No, kay gipangutana siya unsa may maingon nimo masulti anong tawhana nga nakapabuka sa imong mga mata. Siya usa ka propeta. No? Nagtuo gyud ay siya, nagsalig siya. Verse 18. Apan ang mga Hudyo wala mituo mahitungod kaniya nga siya kaniadto buta. O tanawa ra gyud. No? Naagi mga heretic ba? Na maski unsaon nimo kanang istorya explain, pakiglalisom ra gyud ang ilahang gusto. Unsa na? Pagpakiglalis ra gyud ang ilahang gusto. Wa gyud na sila'y balak nga magbag-o, wala sila balak nga mudawat sa kamatuoran sa pulong sa Dios kay ang ilaha ra gyud kay ang ilahang pagtuo o gusto lang pud na sila makiglalis, makigdebate. Apan ang mga Hudyo wala mituo mahitungod kaniya nga siya kaniadto buta. Kabalo na gani sila, no? Nga buta siya sukad sa pagkahingogso o nakadawat sa iyang pananaw. Ngadto sila hangtod sila mipatawag sa mga ginikanan niya. Wa gid sila nakontento. Gipatawag ang ginikanan atong tawhana nga nakakaplag sa iyang pananaw. Nga nakadawat sa iyang pananaw. Og sila nangutana kanila nga nagaingon, kini ba ang inyong anak, ang inyong lalaking anak? Kinsa kamo nag-ingon nga gianak nga buta? Nang giunsa nga siya karon makakita na. Ang iyang mga ginikanan mitubag kanila ug miingon, kami nahibalo nga kini mao ang among anak. Ug nga siya gipanganak nga buta. Apan sa unsa nga paagi siya karon makakita, kami wala mahibalo. O kinsa ang nakapabuka sa iyang mga mata, kami wala nahibalo. Siya gusto na sa pangidaron, pangutana kaniya. Siya musulti alang sa iyang kaugalingon. Ang pamilya na agad ay panahon nga ilimod ta sa atong pamilya. Na ay mga panahon nga ilimod ta sa ato ang mga higala. No? Ang ato ang sakit baya sa mga kaila, sakit. No? Tungod kay sila nangahadlok. Pasagdaan na lang ka ba? Siya pangutan no? Kaya siya tubag para sa ihang kaugalingon. Verse 22, kining mga pulong nga gisulti sa iyang mga ginikanan, tungod kay sila nahadlok sa mga Hudyo. Tulang na lang, ingon, di na mo naanak.
No? Kay kung kinsa man God ang mo follow kang Jesus Christ, ilaha ka nang i-excommunicate. Grabe gyud, mauna nga patago sa una, mao bitaw si Nicodemus, ruler of the Jews, patago pud siya nga nakikita kang Hesukristo, no? Sa gabi pud siya nakikita. Kay ang mga Hudiyo nagakauyon na nga kung adunay tawo nga musugid nga siya mao ang Kristo, siya gayud papahawaon sa sinagoga. No, di gid nila anti-Christ gid sila. No, dili gid sila nagtuo kay Jesus Christ. Busa miingon ang iyang mga ginikanan, siya husto na sa pangidaron. Pamuta na kaniya. No, kanang kung sa kuan ba murag si Pilato ba nanghunaw. Nanghunaw siya. Verse 24, unya sa makausap pa, gitawag nila ang tawo nga kaniadto buta. Og miingon ngadto kaniya, ihatag sa Dios ang pagdayeg. Kami nahibalo nga kining tawhana usa ka makasasala. Siya mitubag og miingon, kung siya usa ba ka makasasala, o tanawa ha, gibarugan gid niya ang iyang pagtuo. Gibarugan gid niya iyang pagtuo. Wala, it's unwavering. Wala gid siya nagkuan ba, wala siya nagpadala sa kahadlok. Wala siya nagpadala nga ipapahawa siya. Dili siya paling-paling. Kung inuha kung tanggalon sa sinagoga, tanggala. Basta barugan nako. Kung kinsa ang nag-ayo ka nako. Barugan nako. Giunsa ko pag-ayo ang tawhana. Barugan nako nga kini ako ang gituhuuhan usa siya ka propeta. Wala siya pakialam daw iyang ginikanan. Unsa man? Nahadlok sa mga Hudiyo kay aron dili papahawaon sa sinagoga. Magsimbahan nila ba, grupo nila. Unya, verse 24 na lang. Unya sa makausap pa, gitawag nila ang tawo nga kaniadto buta og miingon ngadto kaniya, ihatag sa Dios ang og miingon ngadto kaniya, ihatag sa Dios ang pagdayeg. Kami nahibalo nga kining tawhana usa ka makasasala. Siya mitubag og miingon, kung siya usa ba ka makasasala o dili, ako wala nahibalo. No? Kay siyempre bag-o pa man kaayo siya. Wa pa siya kasayuran sa tanan, apan ang iyang pagtuo na existing iyang pagtuo iya jud gibarugan. Makasasala man sa o dili, ako wala nahibalo. Usa ka butang ang akong nahibaluan, nga samtang kaniadto ako buta, karon ako nakakita. Usa lamang kabutang ang akong nahibalan. Ako usa ka makasasala. Ako buta sa sala. Apan sa diha nga ako nakakaplag diha kang Hesukristo, nakadawat sa kaluwasan, ako nakakita. Tungod kay si Kristo mao ang kahayag. Sa diha nga ako buta sa sala, na ako sa darkness. I am with my father the devil. Apan sa diha ako nakakaplag kang Hesukristo, nakakita ako og kahayag. Siya ang naghatag kanako og kahayag. Siya ang tinuod nga kahayag. John chapter 1 verse 9. Unya, verse 26, miingon sila ngadto kaniya pag-usab, unsa ang gihimo niya nga na kanimo? Giunsa niya pagpabuka ang imong mga mata? No? Kung naay mga pana sa inyo, giunsa man nimo nga ikaw, paano nga ikaw nakasure nga ikaw luwas? Nga human nga ikaw mamatay aning kalibutan na maadto ka sa langit? Ayaw kahadlok og tubag. Barugi ang imuhang gituuhan. Barugi ang pulong sa Ginoo. Siya mitubag kanila. Ako nakasulti na kaninyo. Iduay kapilanton niya gibalik. Ako nakasulti na kaninyo. Ug kamo wala naminaw. Wala naminaw. Ngano nga buot ka mo maminaw niini pag-usab? Buot ba ninyo usab nga mahimong iyang mga tinun-an?
Unya sila mibugal-bugal kaniya og miingon, ikaw ang tinun-an apan kami ang mga tinun-an ni Moses. Kami nahibalo nga ang Dios nakigsulti ngadto ni Moses, mahitungod ni ining tawhana kami wala nahibalo diin kaniya. Ang tawo mitubag ug miingon ngadto kanila, ngano nga ania ang usa ka katingalahan nga butang nga kamo wala nahibalo diin diin siya gikan ug bisan pa ni ana siya nakapabuka sa akong mga mata. Karon kita nahibalo nga ang Dios wala nagapaminaw sa mga makasasala, apan kung si bisan kinsa nga tawo usa ka magsisimba sa Dios ug nagahimo sa iyang kabubot-on, kaniya siya nagapaminaw. No? Na sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan, wala gidungog nga adunay tawo nga nakapabukas sa mga mata sa usa nga gipanganak nga buta. Tan-awa na ni barog siya, niwaris siya. Mao nga ayaw gyud ikaulaw ang pulong sa Dios. Ayaw ikaulaw kung ikaw maglakaw nagadala ka sa pulong sa Dios. Kani gilid ra gyud ta anis Ginoo no, nga ato ani siyang matun-an.